Straight to the point. Before tama rin sa itong discussion sa impeachment, mga sukid tigpaminaw, karon to taon na siguro day, okay raman itong discussion sa impeachment day. No, atong hatagag pagtagad mga kagalaan kay kini magong nabantayan ron sa mga tao. Nabantayan sa mga tao nga ang impeachment trial karon ni Vice President Sara Duterte murag na wad-ag interest ang katawhan. Og kini nga nabantayan mahigala og imong surbihon day lahi ba? Lahi gyud nag-anam og ka-decrease ang interest sa mga tao nga magsunod mahigala sa impeachment trial. Straight to the point. Malagmit daghan ang mga hinungdan ini, mga sukid tigpaminaw. Basig usa sa siguro ang time, no? Muna nga plano sila nga ilang ibalhin. Nabalhin-balhin naman yung time aning kalakihan. As compared ba sa impeachment trial ni Irap, impeachment trial ni Corona, nga samtang nagkuan, init kayo pagsugod nito anam-anam higalap. Grabe gyud ka kuan. Nga interesado ang mga tao karon nag-anam mga higala og katibugsok ang interes sa mga tao murag wa nay ganang mananaw. Ang live viewers mahigala imo matan-aw sa Senate bisan sa mga laylain nga mga networks ni down yun. Murag dawat anong interest mahigala ang mga tao nga magsunod sa impeachment. Ang uban ganim ingon na lang minaw lang may Attorney Rufil kay summarize man ikaw ugma. Bitaw kay kung tanawon mga higala kita manarbaho man sad ta. Labi na karon ang panahon mahigala data daghang problema. Grabe gid ang krisis karon ba? Day impeachment dire pero ang crisis grabe sad kayo kay mahal gasolina, dapay baha-baha mahigala. Daw gisungog sa kinaiyahan. Daw wa mo sakay ang sirkumstansya nga mag-impeachment. Di ay nagmahal ang gasolina. Siyempre ang mga tao unsa may directly relatable sa mga tao, ang tiyan gyud sa mga tao nga gutomi oy, narbaho ta. Di man pud pwede mahigala masigyag tan-og impeachment nga nagtrabaho ka. Daw nawad-an og interes ang mga tao og kini nabantayan mahigala bisag kinsa nga mobantay, kami mismo nga nagbantay mga kagalaan sa matag trial, ang number of viewers, live viewers ni anam og kaubos. Ngano magkani? Nga kung buto noon mga higala dapat ang mga tao ini dako ba tagasto ini sa lidaha ha? Pananaw mo ni sa lidaha kay dako tagasto ani. Kay balikon ako 25 million ang adlaw aning impeachment. 25 million. So sa 16 ka adlaw na mga higala na gasto na ta og 400 million ang buhi sa mga tao. Ug atong ipadayon ni by 90 days ang ilang estimate mga sukid tigpaminaw, so na ay 2.2 kapin. 2.2 billion kapin. Ang gastuhon. Unya di mo mananaw ni gilaay mo ni sa lidaha. Dako kayo tag nabayaran aning sa lidaha. Ha? Murag di buringan ang mga tao. So atong tan-aw atong himay-himayon unsa kay mga rason ngano mga higala nga daw nawad ag interest ang mga tao, no? Kamo diha do na mo mga kaugalingong rason. Pero atong himay-himayon mga higala ang mga nagkadaiya nga rason ani ngano kaha mga kagalaan nga kinini ang mga tao daw mura man mga kagalaan og wa nay gana. Ha? Unang-una, nahisgutan ko na ni pero ako lang hisgutan pagbalik mga sugid tigpaminaw. Unang-una ngano nga lahi sa kang Irap nga impeachment. Tulo naman ka impeachment nga nahitabo nga kanang yung naagod na hearing sa impeachment court day ba? Ang uban nga mga impeachment cases kutob raman mahigala sa investigation nya padong file nang resign naman tong mga officials nga ilang giplanuhan nga impeach. But kini ang kang Sara naabot gyud, ang kang Irap naabot gyud sa punto nga nagtrial gyud, ang kang Corona na human gyud. Kining kang Sara mahigala ni anapunta sa stage sa trial. So niining tulo ka mga impeachment trials kung atong ikumparar. Ngano ang mga tao daw interesado man atong kang Irap day. Katong ang Irap magud mahigala kuan magud to kanang imagine kay imong i-impeach by president sa gid. Head of the executive department functional gud siya. Dili ba sa spare tire ba? Nya very crucial ang tao nga gi-impeach nimo kasi nagda sa rindas pangagamhanan nga kung dili ma-impeach delikado kay tong uban, nya kung ma-impeach ma-convicted in the impeachment ug matangtang siya mahigala mausab gyud
ang dagan sa panggobyerno kay lahi na may mo lingkod as president. Lahi man kang Sara gud may gala kay matangtang sa lawa lang. Tinuray lang spare tire man ni Sara gud. No? So, kang ilap sad mga higala nga impeachment daghan sang pasabog day. Kan kurat ka ba sunod na pod pa ni present pasabog na pod gatong Jose Velarde account nagiingong sa ilap ra to kadtong kang unsa pa tong uban nga mga pasabog Nyap kuratan ka ba? Hantod niabot ang panahon niya ukban ang envelope. Katong debate mahigala kung ablihan ba tong envelope panahon ni ilap or dili. Dako katong debate mga sukid paminaw niya mo ang depensa di gyud paablihan, ang prosecution paablihan gyud. Antod pag-voting mga higala sa mga senador ni daog man dili paablihan. Nag-walk out ang mga prosecutors. Grabing aksyon adto kasama ni Store. Sila Joker Arroyo, mangilngig sa gitong mga tawhan na ginoon. Kanang hindi pag-unsa ba? Kumpara man na to. Ang prosecution at the time sa Joker Arroyo, sila mahigala si Natsura, napas na si Miriam Defensor Santiago sa mga judges ato panahon na, Las Drilon. Ya si Davide po may nag-preside Ang mga personalities ba? Ato bang yun magkumparar mga sukitig paminaw ba? So, withdraw mga kailangan prosecution, adto na yun sa IDSA mahigala. Pag adto sa IDSA, rally na yun, IDSA to. Tang-tang sa irap. Pagkadako ang aksyon tong kana, murag wa bay, og tanaw ka tong salida ha ba, way laay. Way laay. Ang kinini ang kang Corona sad mausad. Kay kini manguilan ni irap og ni Corona. Tagsagsaon na to ha. Kani kang irap magod. Ang investigation na ni Senate, di ta kalimot ha kay ikatulo naman ng impeachment trials nga natay opportunity nga naka-observe yun. Ang katong kang irap si Chufisto Ginguna to indayken. Katong I accuse na di ta kalimot ana nga mga kwan. Motoy title mahigala sa iyang privilege speech nga gi-deliver dito sa Senate. Motoy sudana na sunod na dayon antod impeachment irap. Dili ba wa mabahurot og giga diha mahigala sa Legislative Department ang mga accusation sito na mahigala sa impeachment mo na mga tao mag-atang yun sa kasunod ani no? Motoy na tabo atong kang irap mga sukid dig paminaw. Hasta po tong kang Corona. Pag-abot nito sa trial na, kung nagyo ka namang tanaw ka to sa kasunod pasabog no? Kining sa kang VP Sara, kini prangka pag-istorya nga nung murag ni gamay ni ron ang interesado nga murag nawad ang interes sa mga tao gawas ka krisis ron. Diapay baha ang mga tao ayaw manginabuhi mi. Dapay nagmahal ang gasolina, dapay dagkong problema day ba? Dapay flood control nga problema. Wa na ganahin mga tao. Unsay usa sa akong analysis gyud ngano nga murag nawad ang interes sa mga tao tungod kay walay bag-o. Nasalida na ni sa Quadcom pa. Gihurot nila tanan bas Quadcom day. Hurot na tanan tanan nga mga testimonya ato nabati na ni Quadcom. Mas gabi pa ganitong Quadcom kay di kabaos may galasara karon makabaos-baos naman kina na may mga Defense Council. So sa laktod way bag-o. Gikan sa Quadcom, hurot na to sa Quadcom, o sa salida pa ni, nasalida na sa Quadcom, nasalida na sa House Committee on Justice karon ikatulong salida kisa may ganahan tanaw mo review salida nga ikatulo dai. Di kamo diha na naminaw sa kong programa ron, ganahan day mo kanang inyo yung reviewhon, gawas ka ng nindot yung kang salida inday ken. Pero tanaw kang salida kanang kung pag-preview tanaw ni mo nindot. Nya mo kay giganahan, review kag usa. Kaduhang review o giganahan ka ikaduha. Tiyali kung ganahan yung kay ka, review kag katulo. Pero nakuli na kayo day. Kuli na kayo. So nitabuin ni karon kang Sara, ikatulo na karon. Nga review may bumbang na pabuto. So mo ni akong tan-aw nawad-an og interest ang mga tao niini mga sukid tig paminaw gumikan kay nahabalik-balik na kining maong salida. Straight to the point. Panahon irap magud kay tan-aw ni mo day hasta mga personalities no. Ngilngiga to na Miriam Defensor Santiago. Mga kuan ba? Ang katong dito ang mga senador at tatay ba? Kani tan-awon to. Pwede ba to matan-aw ni mga senador nay? Ini istorya kong Miriam murag hilom tanan. Bugat ang kwanitawa, ang say ka bugat to na ani. Nya mga personalities ba? So ang mga tao sad nga kini prangka-prangka na ko ni pag-istorya. Ang mga tao mag-atang kay si Chief Justice Hilario Davide mao ay presiding officer. Unya
kini ni ang Senate President at the time si Pimentel day. Lima ka itong ligon kay mga senator judges. Pimentel, Drilon, napas Raul Roco, ito idakin. Pakangil ngigag mga senator judges. Miriam Defensor Santiago. Nyari kas prosecution sus di at Joker Arroyo indakin. Manimbawat yung balhibo eh. Pag-abot mo sa defense, sus ang lead counsel si Estelito Mendoza. Di apa mahigala si Chief Justice Narvasa. So ang personalities nga naan diha mamro kag kabantay kada tanong tag salida ba kisa may da salida. Kada mga bugat bitaw nga mga aktor sa Hollywood ay. So sikuan may nagdaan na. O, salida nga kabantay kanya artista di pikas. Wa may ayon ning mga artista nga da. Oy dili ba heavyweights ba? Kini hatanawat. Mo tanaw tag salida, mo tanaw magi ka si Harrison Ford may nagdaan ay kinindot siguro ni. Anak ka ba? Kay na tanaw diri. Wa pa mailhig kisa nang nagdamol guay ayon ni. Kay mo tanaw tag salida, tanaw na tong title sa salida, tanaw kinsa may nagda. Kana ha, mo gini consider na to. Karon tanaw ra ko ng mga personalities ron as compared before. Tanaw na ko mo nitong analysis may kalanganong nagkaanam kawan ang interest ng mga tao. At ipadayon na to human lamang sa pipila ka mga pahinumdum. Straight to the So point. ngatong analysis nganong nagilaay ang mga tao, wa na kayo gana sa pagtan-aw sa impeachment trial mo na nagkabuang na karon mahigalag ang Senado mismo murag wa na matatanawa aning kalakiha. Ato ibalhin atong oras, magabalhin-balhin na lang sa oras aning kalakiha. Ha? Mura bang igbalhin lang sa prime time nga oras na? Ipabalhin sa life prime time. Unsa naman ang kalakiha nga mura gilaay. Labi na maghisgot technical kaayo ana, yung mga masa day di na kayo kwan. Yang nahibaw sa mga masa wa gyud mo, inyo na gyud ang tuyoon nga kwan bisag way sa sara mo. Inyo gyud tuyoon di kadagan sa 2028 hadlok gyud mo. Mao ni masud nga kung sa unang-una sa mga tao agoy lisura anarong pagluka ng kalakiha. Mo nang sa survey taas gyud sarag. Isamot ka taas. Ipaubos ang impeachment mga sukitig paminaw kay nabutang hinuon nga. Ila man gidaog-daog. Nya kini mga Pilipino ra ba bantay mo Nestor? Kana ba tong mga salida bitaw kanang salida sa drama sa radyo? Kini mga Pinoy wala lang bantay ha. Dapat nila nang evaluate ay. Nasubraan nila man kanang gidutan mo ayo mga Duterte si Digong gipadadto sa dahig. Si Sara gi-impeach mga sukitig paminaw. Di apay yang mga kaso grave threat sa tanan gigamit nang NBI pasaka, dada speaker sana. Murabag nya mga tao nga magtan-aw na ang kinaiya sa mga Pilipino kung hain tong underdog adto na ba mo simpatiya indakin? Ha? Mo na problema ron nya wa nila na calculate. So karon kini salidahan nga impeachment nga mahal kay tagastuan dako ni bayranan ni maong sirkos mga sugid tigpaminaw. Sa ika-16 kaadlaw na. Wa pa to mahuman ha kay katos Gina Acosta wa pa man to mahuman. Ika-16 kaadlaw na. Nga impeachment trial 400 million ay gasto. Og humanon ang 90 days 2.2 billion ang gasto mahigala ang mga tao na wala ag interest ini mong salida. Dili ni halino ng salida haday kansit ani kalagas pag-produce ani mong film na. Dili maka-ROI ning maong film mga sukid tigpaminaw mauhon Unang rason, bisag kamo ding naminaw, patanawon mong salida nga na-review na di na kay ganahan ni Sir. Lahi man yun. Mabita tong boxing Manny Pacquiao sa una, ganahan magiging nga katong yung live indakin. Live yun niya, tanaw ka na, digana. Kanang review na, di na kay kakakuan kay, labi na, sultian na po kasi uban, ay daog na sa Manny Pacquiao Kanang review na lang ka, Manny Pacquiao, nga mo ganahan lang yung tanaw, kuan, tanaw na lang ka, sa to dapit, kuan, mo review ka ba? Nindot pa na boxing, kaya at least action movie man. Pero kani, huwag mo nang butang sa kategori inday kin sa kwan, laay man naning hiring-hiring. Tanawa god, tanaw kag mga tao nga kwan. Pareha sa una, nauso pa ng Betamax inday kin, nga to ka, mga abang ka sa kwan, na magpaabang nitog mga, karon mga Netflix naman nun, tanawa god, asa may masalinon, nga to ka action movie. Or sa may DJ Mikey, Idol Mikey, ganahan siya ka ng mga love stories, ha? Pero kanang trials, tinuray lang, di kay ganahan mga tao niday, labi na boring ba? Ha? So, samot na kiniho. Kining maong salida, ikatulo na kinikaron, sama na nga ni Meriguez Pratos. Nigawas na sa Quadcom. Nigawas mahigala sa House
Justice Committee. Karon ikatulong pagawas. So gilaay na ang mga tao. Be kamo kanang naminaw na karon. Evaluate inyo kaugalingon, pangutanan inyo kaugalingon, di ba mo layon, tapatanawon mo salida ikatulong higayon, di na kam tanaw eh. Ikaw Nestor, kapila ra may makatulit ka Nestor. Tanaw ka kausa or kaduha? Mo review ka? Di na no? Ako bitaw tungod sa kabisi sa day ba? Kita ko salida o kausa di na kom tanaw balik. Samot na karon kini gipatanaw kag salida Quadcom. Gipatanaw kag salida sa House Committee on Justice. Karon di same nga salida. Ganahan pa bang tao? Wa na. Muna magkabantay mo sa number of people, number of viewers, gaan na mga higalag, down, dawa na ganahe. Kadugayan na niday kini mga network nga, dagkong networks, og tanawa na interest mga tao, di na nimo cover day. So, wa naman tayo halin ining kalakihas commercial. Di naman ni halinon, ha? Muna na itabo ron. So, muna una, ang number 2 na kung tanaw, kining mga personalities, ang mga starring ba, nga mga actors, nga naa din ha? Ikumparal nimo sa mga actors, nga ito mga panahon ni Irap, panahon ni Corona, o karong panahon na, lahi gyud kaayo. Ha? Ang subject for impeachment at times si Irap, nga naagyon nag-function gud mga president, nga kung matangtang siya, mapulihan ko siya. So, dakong butang, parehago na sa atong korporasyon ba? Bisag manager gani Idakin, bawagtang manager nimo sa usa ka company, nya mapulihag laing manager, mura magmatandog tang tanan, iyay napulihan man. Nya naman siya kaugalingong pamagi. Panalitan ba, kamo man na makarelita karon nasa corporate, ang inyong president karon, maing tao, buutan, ana day. Nya karon niabot na panahon nga, ni-resign na siya, lahi na yung mupuli day. Mapiktaran man tantanan. Ito sa unsa kay style ng atong bag-orong president? Or kini mga manager lagi, may siyang manager lang para dool. Napulihan ang manager ng dekin. Di ba kan istrikto na ito mapuli manager? So, tanan, mapiktaran. Kay mapulihan man og mo da sa aktual nga pangrindas pangagamahanan. Kini si Irap, kato si Irap, mapulihan si Irap, unsa may tabo sunod. So, ang mga tao, very interested. Like ang Corona sa Mahigala, Chief Justice Supreme Court, mapulihan na kisa may sunod nga Chief Justice. Unsa may iyang pamaagi pagdala. Kaya nga naman, functional magod. Kining kang Sara Mahigala, bisa mapulihan Sara mo oy subject for impeachment at the time, sunod si Corona, o karon si VP Sara. Ikaduha, diha sa impeachment court, ngilngig kayo to mga personalities nga naa. Panahon ni Irap ha, ang tanan ganahan yun muna nga, tinuray lang, paghuman sa impeachment trial ni Irap Estrada, pertin naghanang ni Indoors College of Law in Dakin. Straight to the point. Ganahan man sila, inahana din ang abogado, no? Ngiga din eh. So, Miriam Defensor Santiago, tingog ito mga senator judges, sila si Raul Ruco, sila si Teofisto Ginguna, sila si Nini Pimentel, naghan ito mga lawyers ato nga mga senator judges. Unya, kinini ang prosecution, ang lead prosecutors, Jukil Arroyo. Basta ngilngiga bugat kayo eh. Ang lead defense counsel, Estelito Mendoza. Solgen ko to. Doon na ba yung mga bugat ba, heavyweights? Ha? Kumparar ni mo karon mga higalaw man, di man, yung lang heavyweights good ay. Ya kita good mga higalang, tendency good nato. Ani ha, prangka lang pag-istorya. Mutanaw tag salida ang atong tan-awon indekin kana mang unsay title salida, unsa may kategorya niya? Love story ba siya? Action movie ba siya? Inana. Naganahan kag action movie kisa may to kanon. Uy si Matt Damon may nagdaray. Tanaw tanin nindot ko ni salida, Matt Damon good. Mo naman ka. Katos Matt Damon mo man toy nagda sa Saving Private Ryan day. Siya toy kuno si Tom Hanks. Na katong Saving Private Ryan daghang kay to kuanto. Grabe mang cinematography ato. Katong ganahan mga action movie ha. Ngilngig kato pagkasalida hato may galang kuan daog to sa ilang mga kuan day katong daghang tong award nga nadagan. Kita katong Saving Private Ryan mo realistic ang pagkada mga sugitig paminaw kisa may nagdaa to. Si Tom Hanks mo toy yang captain nga doon ay mission nga kuhaon to mahigala si kuan Ryan, Private Ryan. Ya Private Ryan si Matt Damon. So ikaw magtanaw kanistor kisa may starring ani sus Matt Damon bugat ni. Si Matt Damon di si Tom Hanks at tanaw tanan sa lidaha.
Di ba, Nestor? Kabantay ka? O ya, kinsa man ni nagdaan eh. Si Kuan man Harrison Ford man kuno nagdaan na. Sa pa sa nagdaan na? Air Force One. Uy, nindot ni. Bisan pag wa pagkakakuan ba sa kanana ang kuan gyud. Sa title mo di man kayo. Katsi ang title. May iba title katsi na may title nga di man kay katsi. Pero kisa nagda Harrison Ford man. Uy, nindot siguro ni. Nya Star Wars. Katong fugitive. Harrison Ford man to. Nindot na Harrison Ford gani. Kabantay ka sa mga actors ba? Ya kanang Taken, katong Taken day. Kinsa ba to Liam Neeson. O may ka nga ken ni. Tan-aw tanay kay ang kuan lang ni title lang daan okay nya dayon ang iyang ang nagda Liam Neeson ang ngilngig ni. Kevin Costner katong The Bodyguard, no? Katutuang mga Bruce Willis, na ba? Kinsa nagda Rambo day si kuan si kini ang Sylvester Stallone, na ba? Sila si kuan Brad Pitt, ganahan sa mga igala mo kuan. Tom Cruise, stang liga program Tom Cruise na usahin, sobraan po ng iya bisag na apil og mga action movie, wag gyud tandog hinapay. Pero what I mean ba, natural na to nga mo interested ta mo tan-aw sa usa ka salida nga ang mga actors ngilngig ka mga bugat ba. Kaya ginawa ta kaila kisa man nga aktor o di pamanikuan. Katong Titanic day si kisa to day Kate Winslet. Sila si Demi Moore, katong Ghost, no? Ka mga ngilngig yun nga mga actors, pagtanaw pala ni mo daan, uy, ngilngig ni. Pagkaigon ka nga, ninot sa lidaha yun kay, kuwan man, Angelina Jolie, ano ba? So, ang mga personalities, tanawa, arita sa impeachment, ang mga personalities, panahon ni Irap, panahon ni Corona o Karon, layo kayo. Straight to the Na atong point. balikan, may galan tong mga hisgutanan, rumbuntaga, mga sukid, tigpaminaw, ha? So ang mga actors no balikan na to mga actors bugat. Mao po na tan-aw tag salida mo origin na. Tan-aw kag salida ka ng mga Hollywood movies. Mo tan-aw kay kisa may nagdaan eh. Kani mo yung mga nagdasop. Ganahan ka mo tan-aw. Ang mga personalities involved ba, ang mga actors involved. Kadto panahon Irap Miguel ngilngiga to, Chief Justice Hilario Davide mo oy naglingkod as presiding officer. So ikaw tan-aw gyud ka, Chief Justice sa Supreme Court day. Nagitay kat-unan ini. Lima kag Chief Justice mo naglingkod diha nga mo ay presiding officer. So tanan mahigala nga kuan, astang tanan nga mga interesado gyud. Nya ngilngig pagkadaan David Dip, overall sustain anap, grabe kayo. Unya ari ka sa mga senator judges, si Pimentel, Raul Roco, Teofisto Ginguna, Miriam Defensor Santiago, Drilon sila si kuan. Daghang mga lawyers nga naa diha. Unya ari ka sa prosecution. Sus, ang lead counsel, Joker Arroyo. Ngilngiga. Dahil lagi ka makatunan ba? Karon lead counsel, si Gilberto Istroman, layo kayo. Unya, lead counsel defense, Estelito Mendoza. So, kisay di ganahan mo tanaw na mga sukit minaw. Nindot ng salidahan ay kini. Kanabang, astang mga judges, lawyers, law students, katong wala mahigala mag-eskwela kabugasyap, ganahan tanaw. Nga naman, mga judges em tanaw dahil Chief Justice na to niya may nag-preside. Ang mga abogado sa mga legend ng naanagbangga ron, Speaker's Prosecution na Joker Arroyo, pikas diya si Estelito Mendoza, dapat sa si Justice Narbasa. Pagkabugat yung ayog mga actors nga naa, pwede mga bugata. Nya ang defense team ba, pati mga bugata, eh. So, mo ka na sa salida ba? Para sa salida, kisa nagda, matdamon man. Uy, sila si Kuan, Tom Hanks, sila si Kevin Costner, ano ba? Liam Neeson. Akin nindot yung mga salida, ha? Sila si Tom Cruise may nagda. Ang mga Tom Cruise may gana salida nga, di ma. Tandog sa hinapay lang. Mga Bruce Willis, ano ba, mga action movies, mga higala. Brad Pitt, na mga na. Straight to the So, point. akong balikan. Kini ato lang yung klaro-klaro ang analisis, ha? Kining salida nga itong gitan-aw ron, pwede bang mahala ng salida, ha? 25 million ang kantidad ani matakadlaw. Kaning salida, ha? Sa 16 kaadlaw na 400 million ay gasto. Ang buhi sa katawhan, kung tiwason mo ng 90 days
nga gitagana sa impeachment trial 2.2 billion kapin. Ang gastuhon ani mga sukid di paminaw. So, ngayon nagmalingaw na lang po mga Pilipino ani mo tan-aw unta. Kuno wala gilaay. Tungod lagi sa ako nang ingon daghang mga factors na review na ni ikatulo gila kisabay ganahan. Di ka mo dang naminaw na koron. O yun siguro mo din mo ganahan tan-aw sa lida nga ikatulo na mong tan-aw oy. Ha, puol na. Unya kini ni ang mga actors nga involved. Ha? Mumater man gina. Ambot na ikaw day Maris. Mumater ninyo ka ng mga ang mga actors, actress. Mo gyud no, mumater gyud. Para ka mo mga babae, Angelina Jolie kisa pa. Nga mo yung ganahan mo. Kaya para nato may mga laki may asimatdamon ng dana, born legacy man. O kana ninot na. Asikuan man kini ni ang katong Saving Private Ryan ha, dagdahanan nanaw. Duhagod ka mga personalities nga bugat ato si Matt Damon ug Tom Hanks. Unya katutuan sa sikuan. Ari ka mahigala sa mga actress day. Nga mga ngilngig sad katong Titanic si kumanto Kate Winslet, no? Katutuang sila si Julia Roberts, Pretty Woman, no? Oh. Nangim tanaw si Inday Maris ang Pretty Woman, ha? Isa ka partner ni Julia Roberts sa Pretty Woman? Si Kwan? Robert Costner ba to day? Oh. Slash Demi Moore itong Ghost, no? So mga Kwan kayo. Harrison Ford ba to? Dili to sa Harrison Ford, oy. Katong sa Pretty Woman. Si Kwan to. Si Richard Gere day. Oh. Kamu nga bugat ba? So, ganahan ka. Kamo day naminaw na karon. Consider mo gyud sa ako ganun consider kisa man da. Si Kwan labi na wa kakailas nagdapo nga. Hindi ko nandi lang ko ana eh. Atong Kwan ay spy. Kisa man datong spy. Nindot pa itong spy sad. Nasalida. Si Kwan, Julia Roberts na ito, no? Di ka Angelina Jolie na ito. So, mutanaw kag salida, mutanaw mga sa mga actors involved. Kini bugat ni, ha? Una kung salida pa ni mahigala katotoang impeachment ni Irap, impeachment ni Corona o garon impeachment ni Sara Duterte. Ngano medyo laygay ang karon panahon na bagid ang dagan sa salida laygay. Way bumbang na pabuto wa mahigalay pasabog kay nabatian na daan dito pa lang daan sa House Committee on Justice dito pa lang daan sa Quadcom wa na bunog na kayo. Lahi man gud panahon ni Irap Leken nga pag human ato dito sa katong speech ni Gingguna ay accuse. Human atong investigation dito sa Senate, dititso na dayon og impeachment. Pag human lahos-lahos na dayon. Grabing action adto panahon na. Unya ang mga mo gina ang mga personalities involved mga higalang ngilngig kaya tawa. Chief Justice Hilario David kisabay di ganahan mo tan-aw. Bismong mga abogado mga higala ganahang mananaw gumikan kay mutan-aw kag unsa pag-rule ni David. So ruling niya. Ngilngig kaya bright pod kay mahigalas David in fairness ha. Paghatag ruling unyab ang ilang mga prosecution counsel dili sa counsel for the prosecution, counsel for the defense, mga pulos mabanggiitan ba. So ang mga even ang mga lawyers ganahang mutan-aw kay duna kay makatunan. Kay sila una man nato sa duyan. Una man sa duyan kita mangiga nga kini katon kita. Unya Senate President at the time Jose Pimentel pang mga bugat oy Raul Ruco inisulti lagi nila sa kung minaw ka every kung di ko kalimot itong impeachment trial ni Irap ha katong kini ni ang mga pasabog nila katong bank accounts apil to Jose Pidal ito panahon na day katuto ang mga kwan mga pasabog ba niya kato si Joker Arroyo di ako kalimtan tong Arroyo day nga hatag sa katuto ang iyang speech sa prosecution mahigala ingon siya nga kwan. We cannot have this country run by a thief. Straight to the point. Ngingigang pagkasultiha bugat ba? Nya, bugat ang gibuhian nga words, ang sentence nga gibuhian, bugat po ang nagsulti. We cannot have this country run by a thief. So si Miriam Defensor Santiago ug mo nay maningog mga higala. Pagkaingon gyud kag kana bang substantial ba? Ha? Karon maningog day Tulfo. Jose Velarde dito day, Jose Velarde ha. Dugay-dugay naman to ang kutob lang sa maabot sa kong memory ha.
At sa di ko kalimtan mga to gibuhian Joker Arroyo, we cannot have this country run by a thief. Oh, sila si Jose Velarde, kitang Jose Velarde account sa Equitable PCI Bank, ano ba? Bugat yun. O niya mo, lagi na, inigtingog na may galap. Pagkangilngigag may maningog. Joker Arroyo na may mutingog may galap sa prosecution. Bugat, oy. Ha? Nya bawas po may galap Estelito Mendoza de Speakas, mga kagalaan Defense Council. O niya, gawas pa gina na. Ang ila po ang mga attire, di ba? Ngigag mga attire, di? Ni Miriam, Nya, kato sa si, Kwan, ang sila si Joker Arroyo, ang Haripos Defense Council, kita agi lang Estelito Mendoza may galangab. Kato mga tailored suit yun panulot ba? Ha? So kato may gala katong si Luis Chavit Singson, mao to ni akusar may gala ni Irap nga Lord of all witting lords. Aha. So bugat kato mga personalities kadtong mga actors atong panahon na og sa salida pa ni. Nilingig kayo ang mga actors nga nagda. Busa mo tan-aw ta. Straight to the point. Bugat ang pasangil, bugat ang mga actors. Unya ang salida pa rin dahil, hindi na balay gay ba? Mura bitag, thrilling bitaw, kita kag salida ni store nga, kanabang, mura di ka kakon ba, ninduto, sunod nga anggol pak, ninduto sad, sunod nga anggol na. Mura human ang salida nga, nagtanaw kasi ni buhagi ka malkansi. Di ba parihan ang, wala ay mga salida, mantay kag salida nga, nakatuog lang yung ka, naaka nagtanaw sa TV, pero nakatuog ka. Kantong panahon ng Irap, grabe gyud kayo mga kagalaan, matag anggol niya, kita ka present nila witness sa prosecution niya, ang defense counsel sa Estelito Mendoza, nigtingog bugat kayo Unya katong lain nga defense counsel, kasi Sigfrid Forton, kaning abogadong Sararon nga wa pa mo pakita, usan ni sa mga lawyers nila nga mga banggiitan panahon ni Irap. Unya kadto sa si Flaminiano, di ko kalimot ng Flaminiano day, grabe mo. Nya ang record ba kasama sa Flaminiano, may kamubdag objection mahigala nya. Ang mga lawyers ba kuan gyud mga mga ngaan ba, bugat ba. Unya kadto sa Flaminiano, fiscal to Manila dakin. Pasta ngilngiya, objection your honor, irrelevant. Objection your honor. Grabe ba? Inig-object. Kuan gyud do na bay basta kay kadto mao mga abogado puros mga di kampanilya to. No panahon Irap. So di kalayon, minaw ka tanaw gyud kay gini cut-on gyud ta. Ha? O nya mga senator judges ang ipaningog makakat-on kay gyud. O nya panahon ni Corona tawa, sa panahon ni Corona mga kagalaan, mao gyapon. Ang mga bugat gyapon mga personalities na pamas Miriam sa dito day. Panahon ni Corona. O nya ang mga abogado ngilngig sad kinsa may defense team at the time, Serafin Cuevas. Justice Serafin Cuevas. Maoy kinini ang senator judges na si Cayetano ganiday papanipitan mga bugat gyapon. Straight to the point. Ang prosecution sa prosecution di ko kalimot to sa si attorney Kwan. Apil nga to si attorney Kwan day. Arthur Lim, abogado Sulpicio ba. Ikita mo ko ng attorney Lim katong sa Kwan. Pagdepensa niya itong paggalunod sa MB Princess of the Stars, nagka-cover ko ito may reporter pa ko. Unya, ang diripot sa defense mga kailan, Serafin Cuevas, kadto mga diin man to mga ilang mga kwan, diin sa Ateneo, diin sa Kwan, ang defense team ba? Bugat, Kano, mo ni ang ilang mga Kwan, sa prosecution ni Dong, asaman sa defense. Kaning sa defense, ang lead counsel Serafin Cuevas, inigtingog Serafin Cuevas, may galab. Si Kwan, Congressman Tupas, nataon na interview. Dire sa Pikas Pod mga kagalaan, grabe, justice agad. So, ang team nila, doon ay justice. Sa defense team, pareha po sa panahon ni Irap, doon na po justice. Straight to the point. So, ang mga personalidad o sa salida pa, bugat. Karon mga higala, si Jerby Luistro, hasta gani ang mga kwan, kanana ang senator judges, di amang higalang sa prosecution, sa defense. Kining sa defense yun noon, mga banggiitan sa defense, pero mga bata pa ba? Mga bata pa. Tanaw na ko, may higala, strategy lang nila sad. Strategy ng Sara nga, padadaan lang mga bata dito, kay tanaw Sara, kaya naman sa mga bata. Ang ilang lead counsel nga, apil mahigala, usas mga bugat, si Sigfrid Fortun, hanto doon, pakita pa. Tanaw na ko, mga kigalaan, nag-briefing sa dito, ingon Sigrid Fortun, kaya naman nyo, kamulan niya.
Tanawa ko na. Hasta gani mahigalang mga panulot nga mga ilang mga attire ining ilang mga abogadong sara to ko apil na sa strategy day. Mga barong ni panulot mahigala nga kuan gyud kana mga barong na simple kay mga barong ba di gani pinya, di gani barong nga kana yung mga mahalon. Tama mga barong oh. Murag patahi ng Gilmore na daghan diha Gilmore. Tawag na sa Happy Mart na. Tanaw ko strategy ni nga simple lang kayo. Padadag mga abogado mga bata pa. Sus, ang mga abogado mga higala like si Kapunan. Kanas Kapunan mga sukitig paminaw. Nagsulot pa mga higala siga kay mga sanina sa Kapunan, no? Mahalon kayo og mga kanini ang panulot. Napay mga branded nga mga bag ni Kapunan hasta pang sapatos. Kontrahan lang kag barong mga higala nga simple lang kayo. Aski lang, Gilbert Istro, kana panulot Gilbert Istro, mahigala nga, kuma na, Filipiniana ba nga tirno, Filipiniana talawa na iyang tila na, di mahalon nga ng tila ni Gilbert Istro, kanang kang Kapunan, marunong mga gipanulot ba, murag yung, nga nakapaldo ah. Kanang atayan ni Gilbert Istro, kanang Kapunan, murag makita mo kini, paldo, gini. Puntahan sa mga abogado Sara, Miguel, simple rin kayo. Mura nagapalit og barong sa tabo banay. Panahon na di kinahanglan. Okay niyo. Tama nga barong ipanulot mga working barong ba? Kana sa opisina bitaw day. Dili gid barong nga kana bang nangluhod kag kasal ba? Og sa kasal pa ni kaning klasiyas barong mura na ka na ganang secondary sponsor na bitaw kaning store. Mura gi assignan ba ka na ikasal bitaw niya assignan ka ikalay dagkot sa kandila dong. Lahi mo tong barong mahigala nga kana bang kwanjo ka ikaw gi sponsor dito main sponsor gyud ka ba? Primary sponsor ka sulot gyud kag mga pinya. So gilak-gilak yung barong ba? Kani mga barong panulot na ni Puan nila ni Binluan, nila ni Narbasa. Ura naman ni may sa kasal pa ni. Secondary sponsor lang mo, ikaw lay butang sa bilo. Yan yung usay, ikaw may mudagkot sa kandila. What I mean ba, simple na kayo mga abogado, Sara. Bulos mantigo, mga bright mga bata. O simple kayo ba? Simple kayo. Padadaan lang mga bago dito, kaya naman na day. Macho, tanawan, nagkanang pag yung kabata, karon no. Ang gibangga karon ni samot ka bata kining kisanay nga nani barkel nga nani usa wa pa man ni magkakuan unsa na mag-anam no ka bata niya pero bago pa ning graduar pero unsa man na nimo ron mingon ang ilang lead counsel o ilang senior partner si Fortune wa man ato na evaluate ato okay naman kulata man lang mga bata ning mga kuan na ang mga abogadong Sara Duterte mga bag-o pang mga abogado tan-aw mahigalang Siegfried Fortune murag kaya raman sa atong mga junior associates sila na lang ana diha. Ang kuya ni daging yung pagpakita as Fortune tibok kwan siguro. Tibok impeachment. Nagka-istorya bitamin attorney Topacio nagkakita mi. Nga sa mo lagi sitwasyon sa niyang comment ang mga bagito ang mga abogadong Sara. Sigo niya unsa mas Fortune sa baka mapakita sa kwan na last portion siguro. Pero talaang Fortune nun kaya raman mas mga bata. Agoy di makampakita sa Fortune na ng kalakihan eh. Kada sa Fortune noon, doon nagibuk-aton sad. Daman ng mga kasong mga dagkong kaso mga kahigalaan. Nya usa siya sa usa siya sa mga counsel during the time of IRAP impeachment. Straight to the point. Medyo gangguang na si Kwan Fortune. Aligri mo ito palantan si Kapunan panalitan niya banggaan yung panilo. Ano ba? At is pariha-pariha nga ang pangidaron, ang abilidad may galas korte. Pero kani Kapunan, tiguang ng Kapunan, banggaan lang mga bata. Ate, unya ikaw mo, nagtanaw min ka, kaya raman din, kuhan kaya raman sa mga bata. Tanawa, unya, hasta ganun yung mga panulot, ha, may bawaan naman mo. Ito ipakita niyo yung sulot ni Gilbert Istro, kan Gilbert Istro, kinikang Kapunan, ngilngig kag mga attire. Asa man to dong, compare sa mga abogadong Sara. Daghan man, ipubutan ka lang si Kapunan o si Kwan lang, Gilbert Istro, ha? Tawa mo. Basta ka ng attire ni Gilbert Istro, mahigala. Ngilngig ka ng attire, ha? Kana nga klase sa Pilipiniana mga sukitig paminaw.
kuan man gina, tailored fit man gina day. Kanang klasiha sa tila, mahalon ka na nga tila. Di na pwede ka ng kakapunan. Nga panulot, ngilngig na, mga branded pag mga bag. Nga makaingon yung tabang, agoy, klaro yun nakapaldo. Kaya ato lang yagay komedya katawa mahigala. Kining klasiha sa mga gipanulot, inig human ni mong sulutan na imo ginang ipa-dry clean dako kag mabaylan. Kalawa mga abogadong Sara, ibutan tala si Kuan Landong, kato si Binluan Landong, hindi ganis puwa. Kaya pulos mga simple kag mga gipanulot oy. No? Mga bata, mga higala mo ini kuan dito, kaya lang nila. Nya ipakita na bang ang mga mahalon nga mga attire nila sa prosecution, kini kang luistro kang kapunan gibanggaan lang og gusot mayaman mga higala sa kuan, gusot mayaman nga barong sa dipinsa. Asa man to sa kuan, ipakita kanto ang puwa nga attire ni puwa og attire kanao. Nawal ko no. Di man ang mga pinyang barong nga day. Simple man yung mga klasyas barong. Ha? Ini kuman ani og hearing ana paningot ng barong. Pwede naman labahan na nimo ni kusuhag pirla okay na. Kana ba mga bagong bugado ba nga kanang mapay pagpasan og baro pamantay kliyente ning kalakiha mantinila sa tagwan. Palit sa tagbaro kanang sa mga babaratohon. Nya human nimo og sulot hearing paningot ka gusot mayaman, pwede ba labhan nimo, kusukusuhan nimo, sabunan nimo pirla, butang-butangag daw ni. Kining yung attire ni kapunan og ni Luis di na pwede na imulan ng labhag pirla, oy. Hindi na pwede imulan ng imulan ng butang-butangag daw ni de, oy. Og sa Cebu pa na mahigala, adto gyud kag laundry shop ana. Di man na pwede kay imong helpers balay imo nang ipalaba di uy. Adto gina nimo palabhan sa og sa Cebu ni ari ni palaban sa Marco Polo. Kana ni. Yun pa dry clean man ni. Di man ni pwede kon. So dako gasto palandaan pag pa dry clean lang nimo daan dako na gasto. Igo-igo sa ka makapalit kag usa ka barong dayon nga kwan. Kanang pagpa dry clean kining kang Jerbelo Istro nga gisulot. Imong ipa-dry clean na igo kang makapalit pug barong nga laing barong nga gusot mayaman. Ang mga tao magaingon man nga, paldo gyud kanunay sa Istro eh. Ako lang na mahigalang giagi katawa ba. Pwede ito itapad-tapad ni sang upat dong. Prosecution nga mga abogado, kanao. Mga bugat ni panulot oy. Dili basta-basta, napay mga bag mahigalang mga gamit, mga kuan ba? Mga branded gyud kayo, no? Ya ila sa defense, simple kayo mga kaigalaan oy. Murag naara mapalit niya sa tabubanay na inang klasiha. Wa gyud magsilbi ang crispy gipanulot nila ni Jerbelo Istro ni Kapunan. Banggaan lang sa may galag, simple lang kayo. Oy, hantod karon wa pay na prubahan may galang prosecution. Medyo takilid ba? O imong i-evaluate ka ng klaro-klaro pag-evaluate. Dako na ta gasto, 400 million na gasto. Ang tanan niya ito nabatian na nato pang Quadcom. Nato pang House Committee on Justice. Mao pa, kanina yung sa katong Article 4, wa magito hinungdan do Article 4. Unya, kung tulo ka mga taga-NBI nga gi-presentar, nisamot yun do kaway hinungdan nga ilapang yung apil-apil sa matibag. Bitahan na lang tato si Kwanday. Lutok o katos ko na lang, although nagkalisod ito lutok mahigala og pero sus pag abot ni matibag. Niya karon Article 1, wa pa gyud. Pero hinoon magpaabot ta basin pa daig do na sa ipabuto pa sa sunod nya maabot. Basin nya pa sa dugang mga bomba ning mo buto kuno hay. Mo na itong paabuton mga sukitig paminaw, ha? Pagkakaron bida. Nya dako na kita gasto ini nga maong sirkos, ha? Bona nga mga tao medyo kuwang mahigala sa interest hantod karon niining kuan na nagkaanam nagkakuan kay laay sa kanya ang movement pud ba sa kuan day? Ang movement
ang movement mahigala sa kwan, ang dagan sa salida o sa salida pa ni laygay bitaw kayo. Ultimo direct examination mo take og 2 days. Dugay kayo nya. Laygay kas tanan. Laay. So murag kuwang sa kwan mas dali pag hinuon og tanaw nimo indikin. Ay noon dramatize siguro ang ilang pamaagi sa prosecution para nga madramatize sila nya ang mga tao kana pero wa may impact pagkahuman. Wala ra gyud. So mura og hantod karon mo na ang ilan na po sunod nga gi balakaw ron nga paubsan ko no threshold mga higala dili 16 basta makonbikto na dili ra 16 kanang pwede maubos-ubos. Ay kini mga senator judges magduduha magining kalakihan ron tanawa na pinangutanahan ng Lacson. Kini uban nga mga senator judges mo nag-anam ng pangutanan na mo lima kag makabuhi nag istorya sa Lacson o national TV unsa man mo competent witness kana makabuhi na kanang istorya murag wa na murag na frustrated na gamay ang kwan. Wa mo inyong witness nga competent. Nga taga kuha dili man na mao.